Pulilan karon. Ano sa Pulilan, Bulacan? Ay mga kabisayaan, tayong buntag sa inyong tanan diya. Nadito karon sa Pulilan, Bulacan. Diri sa Dakbayan sa Bulacan, lalawigan sa Pulilan. At karon para magkuan snack. Tuyugi ko ninyo mag-snack ta. Nya karon ang padulong dito sa kuan dito dapita malulos. Nya ang dito dapita po Bustos Bulacan, Malulos Bulacan. Nya dire Laredel Pulilan dire dapita. Nakoy kuan karon, nakoy baon karon. Kuan mag-snack. Nakoy baon nga gardenia ni. Gardenia nya nanay kuan. Nakoy pungkoy palaman nga itlog o mga kanang itlog nga kuan ba? Kanang gikuan bitaw. Ipabukalan ta. Ano ya? Puti. Ipabukalan na nako kaya akong gipa palaman dire. Oh. Nale. Nya akong gi pahiran og kuan. Kanang mayonnaise ba? Akong gipahiran og mayonnaise. Ladies choice. Lami na kayo. Akong itlog oh. Itlog oh. Akong itlog. Muna akong ipabukalan nga itlog. Ako lang gikuan, akong di malamanan no. Ika, magkuan ta mag-snack. Igawas ng itlog oh. Ito ko yung apple. Nako yung bag ng apple. Ako po din kanon. Kay gutom kay ko na kuhan man. Wala nang ulas sa karon. Alas 10 sa buntag. Nang mag-snack ta. Dirita na abdag kuan. Dirita na abdan o ganang snack sa Pulilan, Bulacan. Mga kabisayaan dyan sa Mindanao, sa mga bukid-bukid, talagsata maka ang apple nito sa bukid yun. Talagsa na kayo makakuan ba? Makakaon kayo na. Ano naman bukid kayo kanang habal-habal lang dito yung makakuan, makasulod, wala na yung jeep na makasulod. Talagsa makakaon o kuan. Apple dayo na sigat. Kamsal abot pero kaon. Kaya mga unta atong testingan ni kung lami gini apulan niya. Ano akong baon? Tingnan ko na pala kung tapos ba ni ko. Ato lang muna na nga kuan kanang kuan ba? Bayabas. Borog bayabas ka. Borog bayabas. Una-una na ako bayabas niya. Pero bawat tungkit na ako, ang taga-bukid, para na sa inyo ha. Bukid sa Visayas, bukid dyan sa Cebu, Jarabita. Mga bukid-bukid, talagsan ni maka ato sa baligyan dito sa mga kabukiran. So, kaling apple para sa inyo ni. Pero kanya, ako lang yung nanganunang kuha lang kanang buraranig kanang, kan ba? Kanang
bayabas bitaw. Kay wala man nahugas eh. Nya akong kanon mo ang kuan. Ang kanang kuan ba? Kaya itong balat. Oh. Labi mo rin, kakabuk lang kayo. Mga kabisuyan, lahat sa Pulilan karon. Pulilan, Bulacan. Nasa Bulacan ta karon na snack. Isa ka karon. Kaya kung snack ko, medyo nga akong giko ato bukalan. Pag mayonnaise po, akong ibutangan. Oh. Ano kayo? Na itlog niya, na mayonnaise, balimin kayo. Dapo ko yung apple. Balik sa marinda. Parang ka ba, anong snack. Nato sa Pulilan moron na dito, padulong, mana, malulos, Bulacan. Ang dito ko padulong, Siyempre Bustos. Dito malulos. Ito Pulilan. Sa mga kabisayaan na doon sa Bulacan, mag-snack ta. Kada mga Bisaya diri sa mga kabisayaan diri sa Bulacan nga nilangyaw dito gikan sa Visayas, gikan sa Mindanao nga napuyo nga diri sa Bulacan. Hi ninyong tanan. Hello. Di ako karon sa inyong dakbayan sa Bulacan. Sa lalawigan ng Pulilan. Na diri ang boundary ng Pulilan. Na ang alam boundary anang Cabo Bacabaw nga nagluhod. Dami na ng apple. Well, tamis ba? Saka lang mga kabisayaan nga nasa Bulacan ka doon, magikan sa Mindanao o Visayas. Hi! Hello, mga unta! Dako sa inyong kakakaran. Kaya biglan, mga kabisayaan, atangin ko kung asa ko mga itong lugar. Ako ng Bisaya, laro-laro sa Ecuador, sa Manila. Atangin ko kung asa ko maniwag ko. Shout out nito sa akong taga-agaw na taga Bohol. Si Ruby Wana Nyura, Ruby Wana Marie Anyura, taga Kambuhat, Buena Vista, Bohol. Kaya nag-establish na permit sa Cebu. Go! Mag-snack ta! Tawag sa kang auntie Sixta. Ay, nilabay, lamsak. Sa kang antisit sa Anyura, o ka anti-calling Anyura. Kaya biwasin sa Kabulan, Bohol. Mag-snack ta dun sa Pulilan, Bulacan. Ang akong snack, gardenia eh.
Garden niya nga garden niya nga na ay kuwan, ay itlog nga akong ipabukalan niya akong ihiwa-hiwa akong ipalaman. Tsaka dyan yun sa tubig eh kasi makuhaan ba nya mga kaibisayan. Atangin ko ninyo kung asa ko muadto og kaon. Tuyo ko natong Manila. Ang Bisaya naglatagaw sa Manila. Nya na ako karon pag man akong kaon mag-vitamins ko. Mo ni akong vitamins. Ascorbic acid. Potency 1,000 milligram. Para pang protekta sa atong lawas, labi na sa atong baga, una-una sa panakaroon sa COVID-19, mga COVID muna atong pangontra. Mag-vitamins daw kani ang potency. So, happy viewing ka na sa mga kabisayan. O sa Mindanao, daghang salamat. Atangin ko kung asa ko mo maniudo o mag-snap. Salamat.